Mga idol, di ana sa diri sa sentro sa baryo karon kunya adto ni mga bata po sa busay na sa among laag ani. Among laag ari na mis busay kay gusto man sila mag laag dito kay ug mapuhon adlaw Domingo manguli na ni sila sa Cebu. Ya gusto man sila karon nga karon gyud kay ugma wala padung na sila ngadto. Ya pertindaghan na diring batong yung batong tanom. Sa doon na sila gadong diri. Ay humay diri ani hunon pa. Mapay paghinog, mayo pay paghinog ani. Mo ni ang sentro diri sa Matiklom. Nya padumi busay karon. Asa mo agi dapit? Dire. Isam dito. Oh. April. Sama nito ama sila dito ang uban. Ang kuon. Panggunit mong tarong. Balance ka diri ha. Hala sige. Gunit tarong day. Ano ka gusto tinga ganan? Paghinay. Iso kini akong palingling. Asa ni mahadlok ako palingling oh. Oh, may kinamulatay akong palingling. Sama ko ni. Sorry si Rap. Muna among tatayan uyog. Tabi. Nainay lang. Okay. Dali. Kagot. Hindi ko kabalo. Hello, kamang. Pwede na kupot ka sa kilid. Ayaw lang kay kuan. Daghan kinig isda diri. Ini nga suba. Nangaon mi kon, store pots. Asa man ikuha? Ito, di ano mo. Lami, nangayo mi. Tamis kayo. Ra, Gamay ra magbunga. unsa star fruit? Mura balimbing. Hindi. Star shock. Ngana bagi kaon niya. Diugong din. Wag yun lang mabati diri mga idol. Kini ra yung langgam. Ano pa niyang iya babo? Lani ala. Kani bijuan Ay, bidyoan di ka. Si Igot. Ang master nga mulatay. Ayun. Aron di ka maligas got kay tugsaw jud kita sa ubos got. Mayati ya. Yawa. Pero layo ra ako palingling ay. Layo ra ako palingling ay. Oh, sa sid sa eyeglass ng gani asa mo ta. Tugol ba? Wala yung salig sa kong balance. Nice ah. Video mo ni dito. Ano ka mo dito katra? Wag kauban si Minda kay lain to siya flight. Kita sila sa iyang mga classmate sa iyang pag Mo man nga tag yagihan niya na ya. high school. May cake ka. Pag high school ni Minda ko nag-auto sila sa mga classmate. Burong ba yun? Kuwan man na utot. Natural bubble. Human-made. Water-made. I'll show you later. Asa dapit? Dito unahan. Kamu na sa turis. Isagot. Ing. Pagpatan, pagpangitag flower. Pero bigit na ang flower.
Ito para diri sa sakan. Sakan diri pwede para. Agot. Oh, ano na? Unsa man dia? Pwede pang mingawas dan. Unsa pa nga ha? Sa nilang mga discoveries. Aray! Sana. Sanay. Dali na day. Nag-una na sila si Marigo, si Dibdib, ug si Kidi, si Kaing. Magpabugnaw ni atong sa Busay Falls. It is so cold. Bakit? May kasi daw washing you. Sweet Coconut nut is a giant nut. Caroline. Ha? Hey, ito ano? Atong kuan ka ba? Maganan ka unong Ano sila? Bugnay? pagagmay nga murag kuan ba? Pagino. Pagdali! Oh! Kuan, wild Utot-utot. cucumbers. Wag gandal. Hi guys! Mga ligo kami. Grabihat, nakuha sa yutaw, tanan nakuha. Ay, di day. Ang kunon lang. Imong yuta bog no asam dapat diri. Para dito. Imo atong suba dito. Awan. Magbayad mo ka sa With entrance day na. wala eh. With kuan pa jud with kanang fee pa gyud sa tour guide. Ah. Dagan ka diri sa unang dragon fruit. No? Classmate na mama nimo? Nakasbitan ni Auntie Minka. Oo. I hold na ay kuan. Bunga. Hindi nga man dito ron. Makapangayo ta ba no? How I we. Pero September mo kang na dyan. Mga idol, excited kayo mga bata, mga idol. Balik niya sa diri. Mo na diri, kasyon kay gusto maglaag aning mga kahuyan, mga butong. Grabe man diri may pagkalasang sa napita. Dali mo day! Wala mi musakay og babao kay nitipas mami diri sa baryo. Dahil diskahumayan. Dahil medyo laktod na mi. Dili na kay layo. Madara maglakaw. Asala April. Isa pa yung uban na nga. Day, pagdali ko no, day. Pagdali ba? Pagdali, diri. Ang bata, kung sa lima, kitaan sa dapisdan. Dali! Grabe ni kini nga balay, classmate ni sa akong misis. Asawa na ko. Grabe tanom siya so sila ha. Mo na. Ko ano kini singa ni. Ay nako. Mo ni classmate mama ni mo. Ni mama ni Minda kini. Gay mga prutas ni di ba? O naay buungon nya nasay sing dagon po sa unahan. Suba dito sa kilid. Kung saan naman yung balay, nahulpa naman yun. Nahugo na.
Pagdali day, pagdali day. Guba na ang balay. Naanap na siya tig ay tol. Ano siya barang ako. Kamu ba ibang gangalangan? Dali dali. Asa ba dia? Kung dali ko. Ay, grabe kadaghan sa dragon fruit sa classmate ni Minda o kining balimbing. Asod. Oh, wa na ko. Kuri. Sige gitan munggos ang gitanom. Lapad kayong daruhan munggos. Gagawing buong ano. Ya kini dragon fruit. Grabe ka baga. Ang bungo nga hinog na na. Dragon fruit. Ikaw try ani kailang lang. Awa. Na dako kang Di mo nangka. may kanan ni no durian po. Nangka. Na pindakuas nangka. Among naagian, dili lang amoa. Lamig ito ng panglipugpuan. Kanang ito. Huwag ikaw lang ka, Dre. Gulay. Di yan ang tangan ng hinog. Oh, di mo matry ani. Sana makaon siya. Pero ayun. Ano yan, Ang shampoo? ano siya, passion fruit. Aman. Pero wild siya. Ng passion. Kuha lagi na utot-utot. Makaon siya. Oh, Ang ganin na Kaya ko. yan. Ang imo ng shampoo na makita ang IT Park. bitaw. Tulihan na. Madlook di ko. Sorry. Lalay. Lalay pa talalay. Saging. Try pa. Di lagi ko. Lalay. Gapanon. Pagtiyaw. Lutos lalay. Si Magda. Gamit ka play? Ano, namunga ng pinyas babaw. Bangkol, basta nung mga pinya. Mga pinya. O pa lang taga-timing sa ang kuno, bunga o, namunga ng mga pinya. Dengan berbunga. Lah. Tahu. Hapit na hub siyang kuan. Ay, sir ilang taho diri kinakamotor. Ang sapa. Hindi na ko na pa sa dead face. Ay, gago. Ay bagong karsada. Asa sa kanilusot. Tahu, tahu mo diyan, tahu. Tahu. Diri ang manindag tahu karga nagtuan suroy na og motor. Ah. Oy, sipin. To, layap light. Ah. Mao, mapag yung Ede, pin.
Hi, Mamando. Yan. Naghakot og sugdon nagtapa. Ah, bag-uro mo din no? Yatro na mo bahay nga to. Okay, sa ning balay. Tambay rami. Ah. Ya kay ugma manguli na mga mga bata god. Ya kami pabili ni Minda kini kun ka gagmay kay sa mo trabaho nila. Lunes mga duty na sila. Imo na nga. Nasa man dayron si Kwan. Wala magsakay. Andi Minda. Na naglakaw mi diri sa baryo. Bari mo ni. Agyo niya si Minda to giadto to siyang kuan classmate. Klaslar na. Gautom tula dito sa classmate. Ya kami mag-adto sa Busay. Paabot-abot nitong liwas pista. Mao lagi yung si katos kuan Si ito laki ba si kuan yung motor pod. Si Dudong si. mangon ako. Basin lang hoto nimo oh. Wag na unon dinsing. Oo. Si Dudong. Dudong yo. Pagkabuntag ato kay di pa ila uya. Mo iri ingon niya nga agion sa balay. Awa nga mo. Kuan na gani. Bisag asa pud mga kaligo. Lagi. Yan sa Midilipin. Sige. Ay Man tay bilin ani. kaya alas 3 kuno pa. Uli naming bakalay. Anak ni mo kol? Oh. Kani o kato si Marigold. O katong usa tong kakao. Ang bata si Kyle. Ni sila may manguling mapon yang asawa. Katupod asawa po to ni Marigold tong gaunahay naman to. Mura gauna na to. Ay itong kauna. Oh. Oh, kay sauna diri mi sauna. Narpen. Armin ninyo. Ha? Diyan nga tanong niya. Tuba-tuba. Aw, tuba-tuba. Pabog na tubig. Isa oh. Abutin man ang iyong mga tangman. Doon ka ba? Oh. Na-entrance. Woohoo! Yan na gyud mi diri sa Busay. Welcome visitor. Barangay Matikdom. Hihi. Woohoo! Woohoo! Yan na dumi sa hideout ni Idi. De. Uy. Maura gyapon niya sa pagbalik. Sa pagbalik. Pahawis na. Mga bata, dan na. Ya, dami diri sa pisto ni Idi kay Huway. Grabe kainit. Ini sa Busay. Barangay, welcome, mabuhay. Ari tadi diri. Puhoy mata. Barangay Busay. Ada rapi kasi. As Marigold nagnaon na. Si Kaing na siluyo. Oh, doon yung cottage. Mga ligo. Dong. Ako mga idol. Ang mga idol. Jerome. Okay. Buasa. Palingko sa Tamarigold. Oy. Wap ka buhat. Woo!
Tubabaw. Ay sa mo pagtagog tubig kay init yung tiil. Lakang na mo lakang. Ay pagtamag tubig be. Mahuwa sila tungod to. Nami sa Busay. Saka na sila sa doon. Sa doon babaw. Rider ko, Surya Buyag. Tabi. Oh. Pag kuan sa bagyo nga kuan. Paway sa moy. Idol, grabe kabog na ito kita. Okay de, naligo man dahil mo nga. Kuan man, muslakaw. Gikan muslakaw. Oh. Nausab. Ay, paningo to magani ko. Oh. Nausab. Ay, paningo to magani ko.
Si Bayot nagkabyod-kabyod ng Starsan. Itay ko guys, oh. Starsan si Bayot. Si Bayot, si Princess Bayot na nagkabyod-kabyod na ning bagon. Murag si Tarsan. Ay, kanina ka ano ah. Wala rin mo masakti. Ako na magkausaban diri. Di na pra sauna medyo kamlawan pag dito sauna diri. Pero siguro sa pagbagyo siguro basyang siguro ang banla sa tubig kayong ubos. Nga wala na usab na diri ang sistema. Medyo dili na katalawom ang iyang kuwan diri. May busay. Lahos ni siya dito ubos. Ang mga tubig ang mga gadagayday. Bati na na. Bati na na. Oh, nilam-lam na. Ano na lang? Oh, lindot. Hello? Oh. Ganun tayo! Oh, daplo ni pre kay lawang ko na. Dito pikas dai paghinay dai. Si Kidi. Pastilan ako didib. Diri na mo butang be, adya na lang.
dahil isang cottage nga rin, tag 150. Kadiyo sa lang. Lang. Kadiyo sa. Tag 150 diri ang cottage. Nya kami karon diri bisag asar mi kay mingaw man. Amo ra ning igagaw ang nagbantay nga rin. Nya daghan kay mistanan. Nya sa tag 20 sobra din sa 200 sa ang mababayaran nya gipabayad lang 100. Kuningaw sa di maro ting kaligo. Ug manit ting kaligo na ni sa mga trabaho. So, Domingo sa ni ugma puhon. Ting relax nya ari sa pools Abusay. Tighan kayo diring ko ano, cottage mingaw. Napilang CR. Mga sulig yan mga bato hari. Dire may lawom no? Oh? Dire may lawom di. Dito. Hala. Oh, dire maka sikisip mo. Magkasikat-sikat pa mo. Paghinala mo kay kuan, iba to. Dari ka bo. Deb. Ay, tugnaw na. Dire ka ligo ba dire? Lingkod-lingkod lang ka be. Yan. Lingkod-lingkod lang ka. Ayaw dia. Ala dia tiglom. Lambok mo na boyo. Dira, buyog na, dira. Lubok to ni. Dili ginamak. Wala. Bumong na lang tayo, hindi pa labok ko. Ang training. Ang training ha. Ay, training!
Makanta din si Damoy Kuda. Yeah. Grabe oh. Lobo good. Ni utro pa jud si Lalay. Ya. Ginahan jud sa magletlayat. Ito na, bang. Grabe.